Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao kanang ang SCED Marketing, ang tighimo sa mga SCED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Luzon, Visayas, Mindanao, sa kamayang adlaw kaninyong tanan. Kamusta igsuon? Welcome sa atong pagpanaguban na nanapod kining atong Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Hatod ka nato sa SCED Marketing. Ang mga produktong herbal sa SCED Marketing, mga higalang igsuon na pamatudan gayon nga dunay daghang mga ikatanyag nga kayuhan sa ato ang kalawasan kini gumikan sa gahom sa panyawan nga tanom nga di na pamatudan mga higalang igsuon nga daghang benepisyo nga ikatanyag sa atong mga kalawasan. Murang kung ikaw igsuon, aduna pa manggali kay mga ginapanghambin diha ang mga problema sa lawas ni Manny kanunay nga aduna kitay mga produkto sa SCED Marketing nga napamatudan gayon nga dunay mga pagtabang gumikan kay napamatudan nga ang panyawan nga tanom di ay daghan kaayo og mga benefits, no? Kini gumikan kay ang panyawan na doon na kini siya mapait nga sangkap nga diin kung imo kani siyang kung anaa kini sa imong lawas dako kini siyang ikatabang, no? Mo lang kung ikaw igsoon ha, doon na pa manggali kay mga problema diya susama pa ng lita sa pag-angkon sa taas nga presyon sa dugo, kung high blood pressure o baka doon na kay ginatawag nato nga pagtaas sa imong bad cholesterol, taas ng imong creatinine, taas ka ng imong bikil sa imong pag-ihi, no? Doon ay mga tubag ang mga problema sa panglawas pinagi sa mga produktong herbal sa SCED Marketing. Gumikan kini sa panyawan nga tanom, ang tanom nga tinuod gayon nga universally known nga adunay pagtabang sa atong lawas. Kunang ko ikaw igsuon aduna pang kay mga ginapanghambin ang mga problema sa imong kalawasan timan ang mga produkto sa SCED Marketing. Ang ato ang SCED Panyawan Plus Mangustin. Kini nga klase nga kapsula igsuon maayo kini og garang alang sa mga diabetiko o katong mga adunay mga bugon-bugon sa lawas sama sa adunay pag-angkon sa ginatawag nga mga cyst, adunay problema sa pagkatulog, katong mga kaigsunan natong adunay problema sa ilahang enerhiya, no, kanang energy sa buntag, no, mulag luya. Maayo kayo ang SCED Panyawan Plus Mangustin. Alang usab sa katong mga kaigsunan natong adunay problema sa high blood pressure, adunay problema sa pagsaka silang bad cholesterol ug sa ilang creatinine, aduna kitay pagtabang niana ang ato ang SCED Panyawan with garlic nga napamatudan mga igalang igsuon nga maayo kaayo gumikan kay ang kunini ang panyawan nga tanom inubanan sa ahos ug sa banaba. Ganing banaba mga igalang igsuon detoxifier kani. Mutabang gani sa pagtangtang sa atong mga hugaw sa lawas. Aduna pod kitay SCED Kogon Herbal Capsule igsuon nga napamatudan nga maayo kaayo sa atong kalawasan ug mutabang alang sa mga bisan unsang matang sa mga balatian. And of course, alang sa pagmatuod niya na Paminawa kini. Kasikas sa Panglawas. Hatod ka nato sa SCED Marketing. Actually sir, ang sakit na ko UTI. Sakit kayong likod sir. Tapos nagakurog-kurog na ko. Wala kayo po ihi. Gamay kayong ihi. Hindi ako makatulog sir. Napay lagnat. Ano bang naramdaman mo? Di ka makatulog? Sakit kayong likod na ko. Pag mag-ihi ka? Sakit kayo. Sakit kayo? Oo. Tapos na inanghatag sa ko ang SCED Kogon na kung bayaw. Mo itong giinom na ko. Mo itong nag-ayo sir. Nagakurog siya tapos nagahilanat tungod sa iyang UTI. Oo, ingon ko na unsa ka, ingon siya nga kuan ng UTI daw ang iyang sakit. Nag-ingon pud ko nga tama-tama kay may gihatag si kagawad nga bulong, amo to gihatagan ko siya sa kapak. Amo na to ang resulta na ayo ma siya. Ano bang produkto na ginamit mo sir? SCED Kogon sir. SCED SCED Kogon. Sige po. Anong pangalan mo sir? Richard Agan Lampino. Taga diin man. Barangay Lampugon, Alexibo. Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Ang atong lawas mga igalay iso na ngayon atong pag-aampingan, and of course kung pananglitan susama sa ato ang testator for the day, ato na kay problema sa imong lawas sandig karon sa atong produktong herbal nga makatabang ang ato ang SCED Panyawan o SCED Kogon Herbal Capsule. Ang kapsula nga dunay gahom sa Kogon plant nga di na pamatudan nga makatabang gayon sa bisag unsang matang sa mga problema. Ilabi na kung kini adunay kalambigitan sa urinary tract infection kun UTI. Ang ato ang Kogon og kining atong gahom sa panyawan nga tanom inuban of course sa ato ang banaba nindot kayo nga mutabang alang niya nga matang sa problema. Munang kung ikaw aduna UTI sandig na karon sa ato ang produkto sa SCED Marketing nga napamatudan gayud nga dunay mga pagtabang sa atong kalawasan. Ilabi na kining atong SCED Kogon Herbal Capsule. Ang Kogon mga igalay na nindot kini nga klase gumikan kay aduna kini daghang mga benepisyo sa atong kalawasan nga bisan pag UTI matabangan. Inyong nabati ang atong Kasikas sa Panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa SCED Marketing. Ang tigama o tigapon sa mga nagunang mga SCED Marketing products. Sama sa SCED Panyawan Plus, SCED Panyawan Garden Capsule, SCED Kogon Herbal Capsule, ug ang SCED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SCED Celebrity Soap, ang SCED Celebrity Kojic Soap, ug SCED Celebrity Beauty Soap. Kasikas sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod gayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.